Inigabot sa mga katalagman sa pagyabo sa ikaunom hantod sa pila ka angkok ng mga anghel. Na naman ang mga katalagman. Unya ang mga tao ni anang panahona dili naman kalibutanhon. Nakahinumdum ba mo sa paglinog, di ba ang mga dato nagtabang sa mga kabos? Kinsa to'y anaa, nagtabang sila sa nagkinahanglan. Kung na ang mga katalagman nga dili na gyud matugkad o dili na matabang sa tawanon, ang mga tao magbag-o naman. Kol, okay pumunta na si Moha. Anaan niya sa balaang kasulatan. Katong mahisulat dito nga paabot sa katapusan mga adlaw, ubangon ang mga patay, pagtingog sa mga trumpeta. Asa may buot pasabot na Kol nga gitudlo karon sa mga magwawali kuan man kanang kumbaga tanggikan sa lubnganan bangonon man. Nya tagaglawas tong mga kuan tong mura nagkalansay ana. Kasi matuod na nga explanation ana Kol nga espiritahan ng pohubad sa balaang kasulatan. Kada lang ka. Arong masabtan na to ng tanan, boy. Dako kay nang tugkaronon kay bisan gani ang mga ang nasa showbiz bisyo na nila nga mubangon ang mga minatay sa lubnganan. Gisulti na kana sa espiritu kay naman na sa balaang kasulatan ang paghubad ni ana, di ba, ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay siyang kaugalingong lawas. Tama. Hapon na sa balaang kasulatan nga mag-unsa man ang mitso pero sulod ana mga patayng lawas. Ang buti pasabot ni ana ay sumbingay man na ang atong lawas usa ni kini ka mitso. Unya ang ato ang kasing-kasing nagapuyo diha ang atong kinabuhi, ang atong espiritu. Mao nang ingon nga kung nagbuhat ang imuhang lawas sa daotan, nagapataas, nagahukom, tigpakarong ingnon, mana nga kung hubaro na gyud sa balaang kasulatan masabtan na unta na sa kadaghanan. Apan sa pagkakaron kay si Kristo ana aman sa mga taong daotan. Ngano? Kay higugmaon man ang kaaway. Mana nga giduphan pa ni Kristo ang atong mga sala. Kay matinumanon man siya sa iyang giingon. Nga gihangyo pa niya sa iyang amahan, amo, ayaw pa kini kako pa ning kautan sulod sa isa ka tuig nga naman na sa balaang kasulatan ng isa ka tuig sama sa isa ka libo ka tuig dili ba? Ang isa ka adlaw pod mao man pod na isa ka libo ka tuig. Pagabot niya ng panahon na tumanon magyud na niya ang iyang gipangayo kay iya man ang abunuhan. Ang buti pasabot nga abunuhan niya unta isulti ang kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan. Unya tungod ang tao nisubay man sa balaod ni sa mga Levita, di ba? Dili kay Melkisedek. Tama gid. Sa mga Levita doon ay balaod. Mga tong ang ihang mga kaliwat puros mga pari. Kung basahon ninyo na sa si Melkisedek na sa Hebreo o ang laing mga sama ni Melkisedek mga pari, mga Levita. O man ni karon ang gisulod sa mga pagano, ang mga Hebreo nagbuhat og balaod gawa sa balaod sa Dios nga gihatag na dinhi sa kalibutan. Diin ka magpaubos, magpasaylo, buhi ka, gibanaw nimo si Kristo. Mo na nga kung mangutana kamo ni ana haron matugkad gyud ni, di ba? Kung kamo nakigbingkel, patay ang pagpaubos, patay ang pagpasaylo, buhi ba ang pagpasaylo? Patay. Unya ang paglibak, di ba? Ayaw kamo paglibak. Unya gibuhi ninyo ang pulong ni Kristo. Ayaw pagdumot, Patay gyapon. di ba? Patay gyapon. Ayaw pagpataas, di ba? Patay gyapon no. Patay gid gyapon. Ayaw ko gamitan na himo kamong halangdon. Ayaw paglingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan. Nga gibuhat na. Di ba wala? Patay gyapon. Patay gid. Ambot na kong ipasabot. Inigabot sa mga katalagman sa makaron. Mo na kini ang panahon kung madungog ninyo ang tingog sa espiritu nga naghubad jud nga naa sa balaang kasulatan. Iya kana sa espiritu. Dinhi kaninyo dinhi dili ni tiaw-tiaw kay wala man ta nag-alagad man ta. Tama. Kinsa man kunoy mo anhi o mangutana nako kay wala man siya ipaningil kanako. Kamo, naaba mo ipaningil.
Si Kristo nag-alagad. Si Kristo nag-atiman. Nagalaki-laki sa mga piangon, nagabisti sa mga hubo, nagapainom sa giuhaw, nagapakaon sa gigutom. Dini kaninyo, di ba ginapakaon kamo sa pulong nga mo'y makabalaan kaninyo? Mo na nga makasabot kamo kung ang inyong gamiton ang balaang kasulatan. Tanawa karon ang gibuhat sa mga tao tigpakarong ingnon. Mo na nga maigog gid sa balaod, sakit ang mga pulong. Kaya nga no, bisan ang nagawali nagpakarong ingnon, nagpataas gigamit si Kristo. Nan kanaa ba niya si Kristo? Nga nagpataas man sila. O tanawa karon sa binasa, magkanta og amahan namo. Gituman ba ang pagbuot sa Dios? Gituman ba Wala. ang gihatag ni Kristo nga tumana og sunduga ko ninyo? Diin mo pasaylo ako sa inyong sa kaaway, tama? Kay si Kristo karong panahon na anaa pa sa mga nakigbingkil, naglibak kaninyo, nakig-away. Mo gani nga nag-ingon ko kaninyo, ayaw ka mo kasuko kanila. Kay kulang pa man kamo, dili ba? Aron makita kamo nga napapaubsanon gamiton pa ang gipagahi kay naaman kanila ang garbo ug kahakog. Sama ni Paraon, si Paraon gipagahi tungod kay gahi magyud si Paraon. Aron makita ang mga tao kinsa katong mutuo o mupabor sa kalibutanhon. Abot sa kalibutanhon kana inyong lawas. Hakog man ang atong lawas. Dili man naman tigo mo sakripisyo. Sa ato papatay, dili ba? Patay ko. Sama karon bisan pag magkwintas ka cross. Naa si Kristo sa cross ngano man. Imbis padulong sa langit, gibabagan niya kini. Pinaagi sa atong mga sala, dili ba? Muna si Kristo ang nanalipod kanato. Dili siya gustong taon daotan nga patyon. Kay mas malipay pamanggani nga ang daotan nga mobalik kaniya, dili ba? Usa kamo ituduan na kamo sa espiritu. Hamtong na kamo. Nakasabot na kamo. Ayaw na pagsipsip. Nakabalo naman kamo, asa ang tinuod. Kung halimbawa nakig-away ka ninyo, unya mo ingon mo, nga wala ko'y sala, grabe na yung gibuhat dinhi. Unya mo ingon ka mo kanako, nga ano man na, dautan ko pagtanaw niya. Kung nakakita ka, pasayloas siya, dili ba? Kaya naman na sa balaang kasulatan, kung igmat lang unta, ni ini ang magsulti, ang magwali. Pasasultian ko kamo wala ko'y katungod ni ini pagwali kay dili ko mahimong pari dinhi sa kalibutan, dili mahimong pastor. Magpasalamat lang gani. Sila kay ning tabang ko sa ilang kaakuhan. Wala man ko nagabunyag. Wala man ko nakakasal. Wala man ko naghatag og mga sakramento. Basahan karon, di ba? Pag wala no, dili maluwas ang tao sa sakramento. Tama. Mag-unsa man tong sakramento? Ang sulat ni San Pablo sa Hebreo, dili ba? Ang sakramento mao kanay gibuhat sa mga tao nga kinaiya sa mga Hudyo, mga Lebeta. Si Melkisedek ni offer lang si Abraham kaniya. Offer kinasing-kasing. Apa nakita man sa mga Lebeta, iya na pong gilingla o nabuhat sa balaod o sama kay Melkisedek na ngayo sa ikanapulo pero balaod. Mo na nga humana nagpakamatay si Kristo. Mo na gibuhat karon sa mga pare, di ba? Na sa balaang kasulatan na matag tuig musulod sila. Mo nang naay mga pagsaulog sabihan ni Santo, gipatay pag-usap si Kristo, di ba? Nabanhaw naman si Kristo. Sa diha tulo ka adlaw niingon sa duha ug tulo nga maghisgot sa akong ngalan, ana ako sa iyong taliwala. Kunya karon ang tao nagahisgot ba ng mga balaan? O nang hilabot hingon sa uban. Busa kamo pasagdaay na sila. Higugmaa sila. Kay sila ang nakapalig-on kaninyo, nakapamatuod, nga kamo tinuod na nahigugma sa inyong kaaway. Tama. Kamo tinuod nga nagaatiman. Kamo tinuod nga nagabisti. Kamo tinuod nga kapainom sa mga giuhaw. Buti pasabot. Wala sila nakataganta og pagmahal sa iyang pamilya o unsa mo yung mga kaliwat, di ba? Ang mga tao ni ana
mahimo na hinungdaotan tungod kay naa siya sa mga pamilya nga daotan dili ba? O niya, kay painumon man ninyo ang iho, mahalon ninyo tong mga tawana. Panggaa ang mga tao nagpalayo. Tama? Ipakita sa buhat, buhion, pinaagi sa buhat. Kay magunsa man ang pulong nga patay ang imong lawas. Tama? Ang imong giingon na mubangon gikan sa minatay, dili. Pasagdae ang minatay nga maglubong na siyang kaugalingong lawas. Di ba naa na sa balaang kasulatan? Gikan ka mo sa abog, ug sa abog usab pauli. Dili na mo bangon ang minatay. Ang buti pasabot niya na. Ang mga daotan karon mubag-o na. Kay nagbuhat man siya daotan. Tato pa nagpatay siya sa iyang kaugalingong lawas. Kay naa man na sa balaang kasulatan ang nagbuhat og daotan sama sa nagpatay sa iyang kaugalingong lawas. Tama? Tama. Ang ikadumahang kamatayon nan nangingon pod usab sa balaang kasulatan, kung mamatay kamo uban ka nako, maghari kamo uban ka nako, dili na kamo mamatay. Ang buti pasabot niya anak sa atong mangluluwas, bisag patay ang atong lawas pero buhi ta, uban ta kaniya kay naay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Apan ni anang panahon na amang gidadon nga pilion nga mga pinhi sa bagong yuta. Tinuod ka na. Kaya na anak sa balaang kasanatan. Busa, kung sobra na, dili na kinahanglan ang inyong lawas nga patyon aron makabayad kamo sa inyong jutay nga sala. Dili na kamo patyon. Tanawan ninyo kaniadto si Daniel. Diba gilabay sa kalayo? Unya, nasunog. Wala. Tungod kay sobra na ang iyang pagkabalaan. Dili na kinahanglan nga patyon siya aron mabaydan niya ang iyang mga sala. Busa ayan na kamo pag-ingon nga kamo nakabayad na sa inyong sala. Padayon pagyud sa pagpag-o. Kay pag-abot niya ng panahon na dili naman mo mabalaka. Dili naman mo madok. Ang mahadok sa kamatayon samara na siya nahadok sa sirat. Tama? Nahana sa balaang kasulatan? Tama gid. Ayaw ka mo kahadlok. Ihatag sa Ginoo. Kaya ang Diyos magpili sa iyang pilion. Magunit siya ginigo, iyang ayagon, pilion ang mga tipasi o ang mga tao. Wala na. Diba si Juan ingon siya? Patagon ang mga lubaong, abunuhan ang mga lubaong, patagon ang mga gansang-gansangon, istriton ang mga hiwi nga dalan, gibunyakan kita pinaagi sa tubig. Kaya ang unang kalibutan gilaglag pinaagi sa tubig. Tama. Apan moabot ang anak nga nagpabunyag pod ni Juan. Kini abot niya bisan gani sa iyang sandalyas dili siya makahikap og nagpabunyag si Kristo. Kay siya ang magunit sa nigo ug bunyagan kita sa espiritu ug kalayo. Ang amahan kalayo. Ayaw mo tuo nga iya kana sa daotan. Diha gipriso ang daotan. Ang amahan lighting. Dili makita. Iya man na tanan. Sa magod sa akong giingon kaniyo na ama na sa atong Facebook, di ba? Ang prisuhan ba iya ba di ay sa daotan? Gipriso din ha ang daotan. Mao kana ang ikaduhang kamatayon. Busa ayaw na mo pagbuhat og sala. Kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa iyang kaugalingong lawas. Tanawa karon ang mga dagpo nga katalagman ug miingon na ang mga tawo nga nagunit ini dili na makayo og pag-ampo na kita. Mao na kana ang giingon nga ang mga minatay mubangon. Ang mga makasasala makapamalandong. Mao na karon dinhi, di ba naamoy na natay mga igsoon nga naa dinhi nga kinahanglan ko no. Ang Ginoo mas maayo ang Ginoo maghatag siya og time frame, maghatag siya og unsay tawag ana nga gitakda gyud nga oras nga mobalik siya. Mga Deadline. Dili. Kaya maging tumanan nga sama sa kilat siya sa iyang pagbalik, sama usab sa inyong kamatayon sa iyang pagbalik. Busa pangandam mo. Nagdaga na ta sa mataning lumba sa dagan, isa ka tikang lang nato o mapildi ta dili ta kaabot. Hagbong gyapon ka. Tama gyapon sa magdula ta. O mga basketball isa lang kay score. Hagbong ta. Mao ra gyapon dagana. Busa ayan na mo pag-ingon nga kamo balaan na, ayaw kamo ana. Padayon, hugot pagyud kay basi maapil kita sa
pilion sa bag-ong yuta. Ang mga tanga nagwali ni ini kay dili mahadlok sa silot. Mga bakako na mga tigpakarong ingnan. Kay linglahon nila ang mga tao haron dugangan ang sobra kanila. Mo na nga anang sumblingan ang pagkiksulti ni Jesus. Di ba na anak sa wala ang kasalatan? Kamo magbabasa o maminaw kamo ni ini, ayaw kamo pagpalingla sa mga tao nga nagbuhat og balaod gawas sa balaang kasalatan. Mo na kadaghan nagadibati wala gimusga ni anak. Kay nagbuhat man sila kaugalingon nga referensya. Mga libro nga gisulat sa tao. Gisulti ka na sa balaang kasulatan nga katong nangamatay na. Mao ka na ang mga balag. Patay na sa iya ka na sa espiritu. Pero kung magbuhat kang sulat nga buhi pa, testamento. Kasulatan lang na pwede na mausap. Tanawa, kumupuli ang nag-alagad, nga nagawali, lain na pud nga balaod, dili ba? Apan si Kristo gibuhi, isa lang ang iyang balaod. Kaya isa lang siya moanhi sa kalibutan. Nana sa balaang kasulatan, dili ba? Dili kada tuig. Kaya isa lang siya din. O magpadala siya laing Mesiyas nga magsulti sa kamatuoran. Sama ni Juan. Sama ni Noe. Magpasidaan sa umaapat. Bisan ako nganong makasulti ko ani kay gipaminaw nako ang gisulti sa espiritu nga rika nako. Nya wala man ibayad. Ako pong ihatag kaninyo nga walay bayad. Ang ako lang gipangayo. Tumana ninyo ang sugo. Ang bisyon sa Dios nga gihatag dinhi kanato. Mao higugma ang Dios ug kadukis siya. Tama ba ko? Higugma ang iyong isig ingon sama sa imong kaugalingon. Mao na ang gitawag nga bisyon. Sa English nga mga words. Sa mga langyaw nga pinulungan. Ug unsaon na paghigugma aduna say mission. Atong buhaton sa lawas nan. Pagpaupas, pagpasailaw. Higugmaa ang iyong kaaway. Bulahan ang gidaw-daw. Bulahan katong kapos. Bulahan katong naghila karon kay mukatawa na unyo. Buhatan ninyo na. Ug dinhi kaninyo giingnan kamong daotan. Giingnan kamong daotan pero nagatabang ka. Abri kining kanghaan sa balay pahulayan nga diin ka mo nga kalibutan na. Gitambalan ang inyong lawas o espiritu. Mo karon ang inyong nadungog. Nagsakit ka mo kaniadto kay patay ka mo. Kay nga no? Kay wala man mong nagatungan. Patay man. Ang gugma sa inyong isig katao. Busa buhian ninyo. Ako sa inyong kasing-kasing. Buhian ninyo ang pulong. Dili na. Ipapatay pag-usap. Mao ka na ang imong pangutana. Ang nagbuhat og daotan. Sama sa nagpatay siyang kaugaling lawas. Inigabot sa dagko nga katalakman. Ug mao na karon. Karong tak na, karong panahon na. Kung nakasabot og magbabasahan na niini. Og dili na mo gamit sa ilang karpo, magpaupas. Diin ka nga nasa upas. Mao ang gamitan. Kinsa ang anak sa Diyos kaniadto. Ang mga apostoles ni gamit pa mga langdan. Busa padayon ka. Ayaw ka magkakawan. Huwag daw na yung mga tao nga pagahion kay kahit magiging silang mga una. Apan sultian po ka mo, samtang buhay pa. Ang espiritu nagapuyo ka ninyo. Ado na pa'y paglawang. Mubalik sila ug mangitan. Kanako, diin nagasulti sa kamatuwaran. Kayang kamatuwaran, maghatag ka ninyo kagawasan. Amen. Hidumdumin niya po kayo. Ang akong ginasulti ka ninyo, gamit ang sama ka ninyo. Bulahan ka mo. Malamatik ka niya. Ingon nga na matik ka na ko. Ang lituo ka na ko. Lituo ka niya. Tama ang didapik ka ninyo. Dapik ka ninyo. Padayan ka mo. Taas na ang iyong pagtuhan. Apan ayaw ka mo pa ko na. Nga ka mo, nakaabot na sa iyong pagtuhan. Amen. Ado na pa ay naglaon. Nga na sige lawaman. Anaa pa ka sa kalibutan na. Huwag tangan niyo ang kabalaka. Kay mao ka na makapukan ka ninyo. Iyak ka na sa daotan. Apan ayaw ka pong kasuko. Gigikinahanglan kayat. Nga adunay musulay ka ninyo. Sulayon man kani ang bulawan. Hinoon paglipay ka mo. Kung ana-ana ang mga pagsulay ka ninyo. O ina, amahan. Pasayluwa sila.
kay wa sila nasayon sa ilang gibuhat. Anak, kada tanan sa balaang kasulatan. Amen. Ayaw sa niya kalimti ang katapos ang sulat ni Juan sa gipadayag. Ang iyang panapos, ang magdugang ni ining propesya ni ining libro, dugangan ang katalakman. Tanawa karon, daghang mga katalakman, kay daghang nagadugang, dili ba? Ang magkuha sa propesya ni ining libro, kuhaan ang kahoy nga bahin sa balaang syudad nga gihisgutan ni ining libro. Ana ka na sa katapusan sa balaang kasulatan. Balaan ka na ug dili ka na mausap. Ako mao akaw. Ako ang magpili. Dili ko mahimong pari sa kalibutan, kaya doon na naman anin sa tinuod nga pari. Mausap ang espiritu, dili usap mahimong pari ang ako gigamit, kaya doon na naman anin sa tinuod nga pari. Kung kinsa ako kaniadto, mausap ako sa ako pagparik. Laing Mesiyas nga nagsulti sa balaang kasulatan. Ana sa ubos, nagaatiman, nagapasulod sa dumudo, sama ka ninyo. Nagatambal sa mga sakitan, busa tambali ninyo ang inyong kagaling doktor, ang inyong kaigwas, ang inyong kabalaka, ang inyong pagkakalibutan, ang mahigugmaon sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Kang kalibutan karan, dili na ako. Busa-bulahan ka mo, dagatuon sa espirituhanan, kay makaila ka mo, makatugkad ka mo, kay magpuyo man, uban kaninyo. Sulat ni Juan sa 14. Ang saad sa espiritu. Apan kung kalibutanon ang ilang pagpadulaw, kung kalibutanon ang ilang pagpaminaw, nagasuborno, nagapataas, dili sila makatugkad ni ini. Nasabtan pa ninyo, anak? Amen. Nahinumduman ba na ninyo sa balaang kasulatan? Amen. Ang magtatabang, bao ang espiritu. O sa katinuwag, gihimong kauban, giya o abyan sa iya ko. Pakonsaran ang espiritu, dili sa mubalik o mga hiwi nga bugang ang iyong kinaya. O dili sa bupaw o mga iwak, mausap ang inyong gituang reliyon. Dili magsaba-saba sa kadalanan, dili mo tambong sa pagkigpulong, kay puros ka na pagpakaroon, hinuon, hubaron, isulti ang kamaturan, kay mao ka na ang inyong kagawasan. Salamat ka ninyo, padayon ka mo nga mapausanan. Ayaw na ka mo kagawal, kaya ka ninyo, ana-ana, ganin nyo. Amen.